Naay mga pag-antos nga bunga sa imong pagkamatinud-anon sa Ginoo, pero naapoy mga pag-antos bunga sa sala nga imong nahimo atubangan sa Ginoo. Di ba igsoon, ilabi na sa mga tawo nga di bitaw makahibalo kung unsa ang dagang lumba sa pagsulay sa kinabuhi kung ikaw magmahal og Ginoo. Ang uban i-judge ka, inundayn ka. Kung tinuod nga naay Ginoo nganong gisulay man nganong wala man tabangi, igsuon ako kang pahinumduman nga ang yawa hatagan yun na siyang pagtugot sa Ginoo nga sakiton kaniya. Kay karong panahona mission gayud niya nga katong mga tao bisan na idyuteng pagtuo sa Ginoo mo'y iyang sakiton. Dili niya hilabtan tong mga tao nga nakita niya walay luna maski gamay nga naipagtuo pagmahal sa Ginoo. Ni gani tabangan pa na niya. Kaya mo kalimot ha, na nabay gahumpod ang dautan. Makahatag po na siya bahandi, pero ubos sa kondisyon na mapahilayo ta sa Ginoo. Naay mga pag-antos nga iyang kabubuton kay dili siya gusto nga makalahutay ka sa imong pagbag-o pagmatarong. Naay mga pag-antos ug kasakit nga iyang gipananghit sa Ginoo aron ikaw dili makapadayon tungod kay nakita daan niya unsay mahimo nimo sulay mga adlaw nga daghan pa unya kang madaning katawhang makasasala. Munang sakiton yun niya. God allowed nga mahitabo na siya para mapakita pod sa Dios or makita sa Ginoo diha nimo kung kita bagyo'y matinud-anon og iya bayud sa Ginoo. Kay usahay kung sulayon ta, diha man makita ang real og kinsa kita. Nay mga tawo nga abtik lang ka or ganado kang mga lagad kay gikaluy-an ka. What if kung testingan ta nga naay mga kasakit ug dilubyo sa kinabuhi? Mumahal pa bagyapon ta Ginoo? Munang part na siya sa screening. Mao nang kung kita nagmahal sa Ginoo karon, kung nangalagad man ta sa Ginoo karon, accept the reality. Nasakiton jud ta. Sulayon jud ta. Pero padayon lang jud. Kay ang tanang pagsakit o pagsulay na ay tamang panahon o kinutuban asa lamang kuto. Sama sa nahitabo ni Job. Hinaot nga madasig ka. Ug naapoy mga pag-antos nga bunga lamang sa atong pagkulang ug sala atubangan sa Ginoo. So hinaot makaibaluta sa atong kinabuhi karon kung asa ta nabilong ning atong pag-antos bunga ba sa atong kausaban, sa atong pagpaduol sa Ginoo o ning atong pag-antos bunga nga kita nakahimog sala sa Ginoo. Amen.